magsuon. Ako day si Yayo Camarillo. Usa day ko sa mga primary 12 ni Pastor Arnel Camarillo. So, akong role ko magsuon, mag-challenge ato ang paghatag sa offering. So, atong ablihon ng atong mga Bible mga igsuon diri sa Proverbs 11 verse 24 to 25. Ang inyo diri mga igsuon, may mga tao nga walay pagpugong sa pagpahatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta nilang gihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabus. Nayon sa verse 25 mga igsuon, pag manggihatagon o magmaswagon ka, tabangi ang uban o tabangan ka usab. Nakita na to may igsuon nga ang paghatag makauswag di sa ato ang kinabuhi. Ang paghatag usa di ay kalangit ng sekreto nganong ang uban muswag, no? Tuod ka sila magmatagon, no? Nakita po nako nga ang paghatag mga igsuon, no? Makatabang di sa kinabuhi, no? Kay kanang paghatag mo na siya ang 10% nga iya sa Ginoo, no? Tuod kay kung muswagon ka, naghahatag ka sa Ginoo. So, ako ang usa ginaway testimony may igsuon sa akong kinabuhi, no? Ako naghahatag ko sa tithes offering. Pag nakita na ako nga kumuhatag ka sa imong tithes offering, no? Duoli ka sa mga panalangin, no? Ug nagi kay protection kung ako moadto, no? Dili ka layo ka ng mga disgrasya, no? Sa mga utang buhat, no? Tuod kay ang paghatag manggod, ang paghatag ng sa Ginoo mo nitong 10% no gikan sa Ginoo, no? Kung tuod kay naghatag ka, ang Ginoo mo'y magabalos sa imong. So kay nakita mo na to mga igsuon ang importansya sa paghatag, no? Dapat ato gid i-encourage ang atong kinabuhi nga mohatag kita, no? Isip nga natay kang sa Ginoo, no? Kanang paghatag normal gyud sa tuwa gyud, no? Kay dira man gyud nagikan sa mga panalangin. Mo gitay panalangin kundi ito mohatag mo igsuon. Kay ang tanan nga butang nga atong naangkon dira rig na sa atong paghatag, no? Kung faithful gi ka mohatag sa Ginoo, ang Ginoo gabalo gid sa imo sa mga panalangin nga imong maangkon sa imong kinabuhi. Salamat mga igsuon o maora to.